Maayong hapon, Mindanao. Ako si Orgil Relator. Karong padayong nasinati ang krisis sa petrolyo, lakip sa apektado ang presyo sa LPG nga sobra na kamahal. Ni almana ang pipila ka mga konsumante. Sayron ta ang duwang detalye sa live report ni John D. Estaban. John D. Yes, Jill, mahal na kayo ang household LPG sa Davao City. Busang uban, gibalik na lang sa paggamit og kahoy sa pagluto. Atong sayron. Naputos sa aso ang balay ni Nanay Flora sa Barangay Barangan sa Davao City tungod sa dilaab sa iyang sugnod. Kahoy na manggod ang iyang gigamit sa pagluto. Ang kriadto sa yun nga pagtuyok sa kalan nga mas paspas o epesyente karon nahimong lisod na tungod sa kamahal sa LPG. Hinungdan nga napugos siya sa pagbalik sa kinaraan. Sila Nanay Flora, una makalungag og kanon, di ba kaha makaluto og sudan, kinahanglan pa nila muhilak tungod aning aso kay lagi kahoy na ang ilahang gamit tungod sa kamahal sa LPG. Nangahoy ko sa lugot, ma'am. Og nailaya dito amo ang tigbason kay amo ang himuog kahoy. Nagkahoy mi karon, ma'am, kay murag kuan kanang budget. Nag-budget mi kay wa man mi ipalit sa LPG, ma'am, kay tungod sa kamahal. Ang silingan niya nga namaligya og binughang kahoy, nagmahal ang matag bugkos. Kusog-kusog kay mahal naman ang gasolgod. Nagkahoy, daghang nagkahoy. Ang presyo? Kani sa pagkakaroon, tag 15 na gyud. Kanito di ay? Gis 12. Ang LPG retailer sa Matina Grabahan napugos nga mupatong sa presyo kay mahal ang iyang kuha o supplier price. Sa karon ang presyo karon jud sa LPG kay 1,760 nang among customer murag nabawasan pud ba kay ang uban naanad manggod sila sa 1150. Ang amo ganing ginansya katong niagi igo ra pud namo gitapal. Base sa price monitoring sa DOE Mindanao Field Office sa household LPG nga 11 kilograms niadtong April 1 hangtod April 6, anaa sa 1,580 ngadto sa 1,750 pesos ang presyo. Hinuon, ning bago lang, ang lokal nga panggamhanan sa Davao City nagmugna og Interagency Task Force on Emergency Socio-Economic Crisis Response Committee. Usa sa mga tahas niini ang pagbantay ug pag-check sa mga presyo sa produkto ug mga palaliton aron malikayan ang pagpahimulos taliwala sa krisis. Jill, aron mudugay no ang kining LPG sumala sa Department of Energy, doon na sila tipid-tip sama aning paggamit og pressure cooker sa pagpahumok sa karne. Mas paspas magudin daw ni itandi sa ordinaryo nga kaldero. Sigurohon pod nga limpyo ang burner sa kalan unya low heat ang blue nga kalayo mo to'y timaan sa epesyente nga pagpasiga. RJ. Okay, daghang salamat, John D. Estaban.